Star guys, muadto ta sa Fort Claire no, monastery. Nani siya nahimutang sa Tayod Konsolasyon. Atong adtuon, atong bisitahon. Na guys, na. Oh. Fort Claire. Ayun si Nes. Fort Claire. Lubak ng daan guys. So, seminary na da guys. Pwede ba na yan? Asa parking dapit? Asa parking dapit? Adiyot ako niya, para ko kung asa dapit ang parking? Salamat ha, adiyot ko to. So mauni siya guys, no? Monastery. Namoy mga intention na rin pa.
sana sa atin, mga intention lang. Pag-ampo, gusto mo na yung mga kuhaan, petisyon, ano mo direct. Ano ko tagay sa